Lah, hataw verde oh. Very hataw verde. Na mga turista oh. Mga turista. Nada mga turista dere guys. Ug karon guys. Kay San Juan maron, mananautas na ngaligo. Adto ta mag-una sa Kabutoy. Kabutoy, you know. Daghan nga ligo dito. Nya sunod adto ta punta sa Abukayan. Guys. Naa dito ang muntabay karaan ko sa. You know. Nya diri sa babaw guys, naa sila diri nga ligo. Sila. Wow, nas sila sa kalabungan. Yan o. Nai tuwas at bang. Yan napos na diri. Yan si Sunsun o. Yan sila o. Oy, John Marks. So, shout out ni John Mark o, gwapo. Yan. Okay. Ato ta sa atbang guys. Nyara guys. Ya. Diha sa Kabutoy. Mani ang kaliganan diri oh. Kanhi pispanis auna. Karon kay dagko nagkahoy kay ibiyaan naman. Nya kanang atbang mo na diha ang amoa. Ito apoy nagtapok sa unahan oh, sa pikas na ada silang janis, silang birzi. Mao na yung view diri sa Kabutoy. Ayan oh. Kung ganahan ka mo kag lumboy, na lumboy. Lah, hataw verde oh. Very hataw verde. Ang kanhing pispan karon katunggan na. Dako na kayo ang mga kahoy. Yan o. Ato na to sa Abukayan guys. Yun. Yan po sa Abukayan guys. Yun, daghang tao. Wow, Abukayan. Na mga turista oh. Mga turista. Nada mga turista dere guys. Tara guys. Narambiyo din na pita guys. Narambiyo din na pita oh. Yan. Inani ka bibo basta San Juan. Ya dako kang dagat. Lawom kayo sa dapling. Pero lahir sa ni aging tuig kay daghan kayo ang nangaligo. Karon kay gamay ra man. Nagbuwag-buwag na ang mga tao kay taas laing lugar. Kaning dapita dipili pag ikuwang ani ba. Madidilip ni diri. Nindot na kayo ni diri. Limpiyuhag ayo. Tamdag mga buwak. Niya naitig limpyo. Arway mga sagbot nga mga lutaw. Okay kayo. Kahiot naman dito sa payag. Iyahay na lang sila paningkamot. Naawan diri. Mabana sila sa kahoy. Kung ma-develop ni napita. Nga dako naglugar. Di na magahuot ang mga ligo. Ganahan na maligo ang mga tao diri. Yun. Thanks for watching guys. Bye bye.